Sini. Siya pa ini anak niya si Sadto. Ani aday ko karon guys sa tungkonan Libani kay naami silingan din hilingan namatay lagi kay cancer sa uterus. So aning dapitan mao ni ang mga parente o mga silingan nga naa ni sa pamilya nga nagkataon sa so nakitabo pag-andam sa muabot nga patay nga lawas kay namatay na siya dito sa Makassar. Murag kalayon pa o murag at-ayos ang biyahe gikan sa Makassar at inilagay sa mga so dinhi nangaon na di ay mi kani human naman og kanang luto sa sudan og sa kanon. So nabantayan ninyo dili kay kanang para kaon lang namo pati kanang mga murag satwa pa dira sa Pinas pang bring house kinahanglan nga naa jud na kana kita niyo mga termos ana mga puno na dayon dili pa lang jud ana nga kanon ang ihatag sa imuha nga murag usa ka termos pati sudan apilan ka ana kana kay ang pamilya nga nahibili nimo sa balay pwede makakaon na. So mga inana mga bring house dinhi sa mga Toradja normal lang jud na maunang kung naay mga inani dili lang kay usa ka baboy o pila lang ka kilo ang maluto. So piting daghan ng baboy ang kinahanglan.